Hello, mabungahong kagabhion mga igsoon. Mag-start na to sa tong live. So, time check, alas 9 na. Pasensya na mo mga igsoon nga nadugay ta. Hinap ako'y gibuhat, pero dili na importante. Ang importante, mag-live ta. Before ta mo pakulay, maminaw ta sa pulong sa Ginoo igsoon. Ako sang i-share diri igsoon. Kamo sa diha? So, manakog share igsoon. Uban wala pa kabantay 30 kapin pa, 31 viewers. Abot sa ta. So, pwede na ta mag-start igsoon o mention sa inyong mga higala diha sa comment section. Kanya pwede na mo mag-type at followers at highlights at everyone para makabantay sila igsoon. Thank you so much New Colin Gaho for typing at followers. Okay. Hello, good evening Pastor watching from Saudi. Shout out diri naputol man. Pa-shout out sa akong manghod Rini Boy nga nag-birthday. Kani ba nag-birthday? Shout out si Brother Rini Boy nga manghod ni Sister Rachel Alapan Palace nga nag-birthday daw nga nag-birthday daw karon. Brad, happy birthday. Okay, si Brother Rini Boy watching from Bayugan City. From Sister Rachel Alapan Palace. Okay. Watching from Dumaguete, Brother Kevin Banugon. Okay. So tonight, igsoon, ang atuang topic is about the ministry of Jesus Christ. Amen. Kung unsa ang ministry ni Jesus before. Kung unsa ang iyang gihimo. Samtang delicious kalibutan, igsoon. Kabalo naman ta nga siya ang atuang gisunod. Followers man ta ni Jesus Christ. So, atong pamalandungan nintak na sa kagabhion kung unsa yang ministry, kung unsa gibuhat ni Jesus. Okay? Nga atong sundon. Amen? So, unas na akong gi-shout out. One of our subscriber, Sister Darren Padillos or Padillos. Okay. Shout out Pastor Sister Janet from asa ka sister? Saudi Arabia, if I'm not mistaken. Okay. Shout out Pastor watching from Butuan City. Pray ko Pastor kay pirmi ko atang sa imong wali. Kitsa to? Sister Catherine Eugenio. Okay. Mayong gabi Pastor watching from Davao City, Brother Nathan Dave. Okay. Nag-chat ko Pastor na ako'y pre-request. Okay. Thank you. Akong i-try og open na later makalugar ko igsoon kay. Actually grabe ang pre-request dana no mga message daghang kay na nga. Na ako'y na open pa mga 50 pa nakapin ya. Okay? Anyway, before we proceed akong i-shout out tanang mga OFW, tanang mga seaman, akong i-shout out and then akong i-shout out ang tanang mga naka-permanent resident na no, naka-PR na diha no. Nanagyo dihay ko an ba nagpuyo diha. Okay? So, shout out ninyong tanan. Okay? Unya akong i-shout out ang tanang ang kanunay nako nga dili na ko malimtan mga piniriso. Lain-laing prisuhan. Unya akong i-shout out si Brad Winston Lee. Okay? Nga nag-share sa akong reels ganina mato o gapon ganina. Okay? Unya shout out na ako mga brad sa Skeptron International, no? Isaac, unya different council, different chapter, in different places, different country. Lunglib ta kanunay mga brad uban sa grasya sa Ginoo, Luzon, Visayas, and Mindanao. O kato dayong Bohol, Skeptron in Cebu, shout out, no?
Shout out sa akong Brad, si Brad Brian Postanes ug si Brad Lord Leo Aventurado. Ug de Brad na ko dari, Brad Tyron Al Ubaob. Watching from Saudi Arabia. Long live brother, long live sa di amping brother. Namos kong prayer kanunay. Okay? Kanang mga OFW na sa kong prayer na. No? So, saya sa shout out Skiptron in Arms. Mga military, mga Skiptron in Arms, mga saya, no? Akong gi-shout out o akong gipahinumdum sa tanang mga brad na ko nga kanunay ginati pataas ang ngalan sa Ginoo kay wala joy may tabo nga long life or long live, mahabang buhay mga kapatid kapag hindi natin itataas ang ngalan ni Jesus. Amen. Okay? So again, long live kanunay igsoon. Unya akong shout out ang bahay ni Kuya Brad Aris, long live Brad, shout out unya. Abante ta padayon ta mga brad na ko nga nasprisuhan, maabot ni ninyo nga live. Abante ta padayon ta. Ayaw himuang babag ang sa imong pagsunod sa Ginoo kay namo sa selda. Timan dili na makapugong sa plano sa Ginoo. Ayaw tanawa yung sitwasyon, ayaw paminawa ang gisulti nga sakit sa ubang tawo ninyo, paminawa ang Ginoo. Kay samtang napatay kinabuhi na tay paglaom kanunay sa Ginoo. Shout out John Jing, sister. Mayong gabi, Pastor. Mayong gabi, isad, sister. God bless. Amping diha sa gawas. Okay? Then this time, akong gi-shout out ang tanang mga higala na sa Philippine Army, mga military nga nasa lain-lain kampo nga nagtanaw. Shout out sa tanang kapulisan, Camp Osmeña, Cebu, Tagbilaran City, Bohol, Barracks. Tanan nga police station diri sa Bohol, shout out. Unya, Luzon, Visayas, and Mindanao, mga kapulisan. Shout out sa nako ang tanang mga PCR and tanang mga PNP life coaches, shout out. Okay? So ako sa gi-shout out si Brad J. Junel Abinido. B.E. Brad, long live ta. Amen. Yes Brad, may gabi isa da, long live ta kanunay. Ban sa grasya sa Ginoo. I-regards ko sa to mga kapatiran, diba nga Brad. Okay? So sa ako day mga Brad no, namo sa kong dughan no. Around Bohol or bisan asa mong dapita igsoon. Okay, sad ko invite to ninyo nga muhatag ko og kuan ninyo igsoon pagdasig inspirational message. So permente ko da namos kong dughan Brad. Bisan dili na ko ingon nga active gyud pareha sa una but nara mo diri kapuyo mo. So kinsa man Pastor na church ninyo diri sa Manila wala gyud. May gabi Pastor, salamat sa espirituhanong panihapon. God bless Sister Aying Lin, okay? Pastor, patabang kog ampo sa kuang balatian, ipalihog ko og message igsoon kay dili ko kayo makatagad dire sa comment section. Og sa tanang naay mga balatian diha, ako mong gi-encourage nga maminaw mo ni nga kanta Labod from Victory Band. Kusog kay dihog igsoon. Actually, among worship leader gilantan, grabe ba nang sige na siya paminaw aron naayo sa kadugayan. Oy, Pastor Palen, Pastor Ronnie Palen from Ronnie Misa Palen from San Miguel. Okay, shout out Pastor, shout out. God bless. Ag-live ni mo rin Pastor, mana? Padayon ta abante ta bulabugo na to ning social media. Sige daghan kay mga binuang ri social media pero ato ning sudlan, atong bulabugo ning mga demonyo. Okay? Para sa kamayan sa Ginoo Pastor. God bless Pastor. May gabi Pastor watching from Poland, Brother Mark Dib Doidora. Okay. So, mahabang buhay, brother, mahabang buhay sa kapatid, long live. Again, so shout out sa tanang mga subscribers nato ani nga page, no? Shout out sa tanang mga viewers, new followers, welcome kayo mo ani nga page. And of course, I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page para ma-bless pud sila. Amen. Shout out watching guys. Samni. Dwight Sidaya, okay? Good evening Pastor watching from Santa Cruz, Placer SDN. Thank you Igsoon. Brother Kent David, one of our subscriber. Good evening Pastor. Maita makapapicture ko nimo pohon sa imong pagpadasig permi love you. God bless you more brother. Hintagan bitaw mingon ako asa inyong bahay kaya mo pa-picture sa himaya sa Ginoo. Good evening, Pastor, watching from Hong Kong, Sister Gemma Alquizar, and of course, Sister Mary Joy, watching from Israel this time. Good evening. Og nakakitnaan na dyan kausay, di ka na ko makitaan, Sister. Good evening, Pastor. Patabang kog pray nga paboran,
I-inbox ko palihog igsoon kay di kay ko makatagad basta diri sa comment section kay daghan ba. Good evening Pastor, shout out sad ko sa akong one and only Merna Di Boque, watching from Lapu-Lapu, from brother Junjon Delfin. Again, shout out daw sa iyang my one and only Sister Merna Di Boque. Sakto ba ni? Watching from Lapu-Lapu, our place. Okay, mao diha ko gikan. Blagutin Arkaina, good evening Pastor, good evening sa Igsoon. 1 over subscriber, Sister Connie Ortiga, good morning. Good morning, Honey Ronel Ortiga, I love you. Nindot kayo, sweet kay sila eh. Tituron tani. Pastor, bisita sa Davao. Ming labay ko na sister, ning labay na ko na ba niya? Naay, ning atang na ko na sa airport, kaya naaday ko followers dia sa Davao International Airport. Tinga ko, giduol ko ba? Pero kato na po ito nga time, sister, kay kuan man to. Actually, last December, nagbakasyon mi sa Jinsan, kay taga dito, magod akong asawa. Nga dito, mining agi mi sa Davao International Airport, dito, mimitog pa. Unya, yes, naapoy na meet na ko dito. Unya, maulagi. Layo man day kayo ang biyahe, so next time, makabisita mi Jinsan, maybe next December. Kay naka-decide mi nga every year, mo adto mi mo bisita mi niya. Ingon ako asawa, dili na daw mi moagi dito sa Davao, ari na mi diretso sa Jinsan nga airport. Okay? Pohon igsoon basta ay kay gayunan. Murag naay nag-invite na ko diha kay siya ra ko ni bahala nako pero himuon ko niyang ninong sayang kasal. Kalimot ko kinsay nga nato. Good evening Pastor James, God bless your ministry Pastor. Salamat sa imong kinabuhi. Gigamit jud kas Ginoo Pastor para sa mga lost. Thank you so much himaya sa Ginoo Sister Connie Ortiga. Yes, igsoon, grabe. Wala ko mag-expect nga ingani dahi akong kinabuhi karon. Wala ko mag-expect, wala ko kay balo nga usa ka adlaw makitaan ko niyo mag-live. Kay wala ko nag-expect, ako lang ning response ko sa call, tawag sa Ginoo niya. Wala ko nagmahay sa akong past before ang ubang mga tao moingon nga tungod na himo daw kong adik-adik sa una for 16 years kapin tungod kay akong papa lakawan kay pastor sige Igwali. Pero ang akong ikasulti is all things work together for good. Romans 8:28. Tanang pangitabo na ikatuyuan ng Ginoo kay kung wala po ko nakasinati og salbahis sa una. Wala po ko nakasinati nga niagi og pamaligyag syabo, niagi og adik-adik, inom, sigarilyo, tanan, sirap, bulkasil, rugby, marijuana, tanan kabuang nakabuntis og babay. Unya daghan kog mga kabuang before. Wa pa ko ning agi at to dili sad ko epektibo karon. So nga kung ako ang mga kaagi before nga grabe ka ngit-ngit na himong kadaugan karon niya. I was yes, usa ko ka gitawag og sa gitawag na living testimony sa milagro sa Ginoo nga buhi jud ang Dios. So wala ko kasinati before og mga grabe nga yes, ngit-ngit nga kasinatian dili sad ko siguro for me ingani ka epektibo nga nakagiya og mga daghang kalagstilan sa Ginoo. Actually, so no, to be honest no, himaya sa Ginoo lang daghan ubay-ubay na gid mga adik-adik ning duol sa Ginoo nga ako ang instrumento ni Lord. Dili man jud ako ra, no? It's all by God's grace. So, gihimo lang kong instrumento sa Ginoo no, mga banggitang adik-adik jud dili jud ingon nga mga ordinaryo rang adik-adik. Naiuban nga mga grabe na kayo hitman no, mga kontrata na jud tao ba. Ari mo duol na ako, drug lord, drug pusher, drug user, mga banggiitang palahubog sa ilang lugar, mo duol na ako magpatabang. No, so yes, nakatabang ang akong history before. Katawaan, even though akong family before, akong papa, katawaan sa mga silingan kay wali-wali daw sila na ilang anak banggiitan nga salbahis, adik-adik, na maligiyag siya bo niya, maldito niya, kawatan sa paingan nila na ako sa una. No, so nagamit akong past before. So nahimo ni siyang ligon nga testimonya or sermon no. Nga ang Ginoo gid nga akong gilagaran tinuod kay lain po kayo kung moingon tag yawa akong gilagaran unya gibag-o ko. No, lisod po kayo ang yawa mo bag-o og kanang kampo niya dili. Mo ni akong gingon igsoon ang milagro nga dili masundog sa yawa kanang mga adik-adik pareha nako iyang bag-ohon kay di man na niya mahimo kay yaman na. So ako igsoon 100%, 101% Ginoo si Jesus gyud nagbag-o nako. Amen. So mauning naingani ko daghang moingon nga pastor na bless ko pastor. So himaya yun sa Ginoo no. So ako lang gisuklian si Lord ba sa iyang gihimo nako nga milagro no.
second life nga gihatag ni Lord sa akong kinabuhi, from drug addiction to Christ addiction. Grabe, from tig-deliver og syabo nga nahimo nang to tig-deliver sa pulong sa Ginoo like this, no? Nga na bitaw. So ako lang gi ko ano nyo. Daghan jud ko gisulti kung naapoy magpa-advise nako nga galisod sila kay na sila kabit na-appeal sa kuana before adultery na ako'y kalibin nga minyo. Ana no, so murag tanang problema na ako ikatubag na na-depress ako po 3 times ko nag-attempt og suicide due to depression. Dagan. Og arita sa rugby mga ngana nag-rugby po ko before marijuana. Tanan ako mas grabe pagali ko ninyo. Kaya kasagaran rugby ra og marijuana. Ako kay mo gamit mo gasolina, Volcasil, Barnes. Di ba mamaora sila nagbaho aso sa katol, ink sa pintilpin. Ingana lang ko sa una ka grabe ka addict, hardcore drug addict ko. Sigarilyo po maka-advise po ko. Manigarilyo ko sa una aris ilong, boy ilong ilang tawag nako. Shabu gawas sa cocaine wala ko ana. Og sa injection wala po ko kay di ko ganahan. No? Gusto ko atong sandayong bitaw padagandagan. Ingana ko no. So halos tanang kabuang unya tulis hapit ko na apil. Di ba na ako i-share nyo before sa akong testimony nga di ako mga brad nga gikag prisuhan ilang kaso kay snatching o robbery. So mao to nga ningari sila diri sa among lugar sa Bohol unya. Timing man kay sila kay nagbuhi man pud to, no? Nagipada og butang ba, shabu ba. Na sila item niya. Kanila ging usa ka drug poster unya kanang kusog ka masuyop imong suyopon og apil na imong baligya. So 50,000 ragod wala sila kabayad 50,000 wala sila karimit mao to nga nanghagad sila nako og manulis unya. Ilang gamiton akong motor mao tong gikalabiran akong motor nya gikuhaan ako plate number. Nya grasya sa Ginoo Exxon wagi gitugot. Mao apit na unta ko tulisan unta ko. No, wala malahos kay naglalis man silang duha. Ang usa nako ka brad kay dakong tawo man taas pa nako nya. Dakong lawas. Gikan sa silang duha puro gikan og prisuhan. Puro eksperyensyado og tulis. Ako ato driver ra, so wagi lahos wa nag-away man sila kay akong motor Exxon kay kana bitang luward nga mura na bitaw og ligid og bike kay kanang panglumba bitaw pang drag race ba. So uso man na mo sa una kay ni appeal man ko og club sa una. So mauna nga akong motor ilang gitripan kay brad lagi nako. So mao to nga naglalis man sila, naglalis kay ingon tong usa ka brad nako. Ay nalagkuyog bahinan lagi. Di ko mauban ko kay maro kay ka. Hantod hapit sila nagpinusilay. Nanagoy may armas ato gidadana ako nanakoy namoy 357 daan sa una. Ang barkada na sila ihapon. Napon sila na 38, na 357, na 45. Pero naglalis sila naglantogi hantod wa mi nalahos og panulis. Siguro wag itugot sa Ginoo kay mamatay ko atong time. First timer man ko no. So daghan ko gikasulti Exxon. Kawat nangawat pug ko. Sugal nakasuway pug og panugal. Gawas lang aning mga snatching wala ko na. So daghan ko kasinatian nga kabuang nga ma-share na ko sa kadaghanan. Mao na siguro maybe mao ni hinungdan nga by God's grace nga medyo epektibo ko ning mga kriminal. No? Pero abi yung mga Exxon taliwala sa ako ang nahitabo, no? Dili jud ko makigdebate. I respect all religion and then ila kong biklon dili po ko masuko. Unya kung makigdebate sila nako dire ako pud silang i-block kay di ko ganahan maminaw anang mga lantugi anang mga doktrina unya wa ra bagyo agi. Ako Exxon di panghambog no i-check ako ang kuan page ang ako ang first personal account James M. Dumanon. Ako ay nakapinpost diha daghang mga testimonies Exxon. Ang pipila lang na no pero napay daghan Exxon. Daghan pa kayong testimonies nga mga banggiitan jud nga mga adik-adik. Gibag-o sa Ginoo nakabaton sila og paglaom sa diyang nadungog nila ako ang kinabuhi. Nya nakaingon sila nga pwede pa di ay kay kanang dawana nagwali-wali diha o kanang nagwali diha adik-adik kay na. Ingan na Exxon no. So mo na kang uban maingon nga gigamit daw ko sa Ginoo nga ingani yes tinuod ko na Exxon no. Pero taliwala nining tanan akong gidayeg ang Ginoo kay siya joy nagpaluyo nako. Kay kung wala pud siya nako dili ko magamit effectively. And sadly ang uban mubash nako nga pangwarta kuno ako so ako na po silang gipasagdan. Actually daghan kay mamaylo nako dili gali nako pabayloon kay wa man po ipabaylo nako. Daghan kay na uban mga ayo nako Gcash no mga ginabang dili po nako tagaan kay wala man po ko ikatabang no. Ako silang giingnan murag si Pedro ba wala koy kwarta sa lapi og wala koy sa lapi og bulawan apan sa ngalan ni Jesus mulakaw ka bakula ka murag something nga na bitaw. So ako Exxon ampo ra gini ako kay ako ning balik-balik ang uban dili mo tuo pero wala jud koy sweldo wala ko sweldo wala tanan wala sponsor wala supporter. It's all about faith. Ang gihimo nako sa akong asawa akong asawa Exxon just nag-walk by faith lang mi niya among nakita nga si Lord na mohat gyud
wa mi sa pasagdi sa Ginoo. Nag full time mi sa ministry para sa kaluwasan sa mga daghang kalag igsoon nga at as in ang among motibo to glorify God. So among nakita nga gibless pud mi ni Lord sa in every area sa among kinabuhi. No? Bisag wala may mga trabaho pero still murag mga ingon ng uban nga datuan ang ilang porma. No? Mao na nga daghan kay kog mga amigo, mga professional ari mamaylo nako pero akong balibaran gihing mamaylo man sila nako nga na sila may trabaho. No? Sino Dixon ang tanan grasya sa ginawa siya magkulang. Actually usay grabe awas-awas pa, sobra-sobra ma-miss ko sa gibuhat ni Lord. Amen. So mao na igsoon. Brother Tyrone Al Ubaob sani. Yes, brothers, God, country, family, school, and fraternity. Amen. God, yes, mao na, brad, no? Mao ni nga God first ta, no? Kay atong doktrina ginaangon na to Ginoo gid. Ato siyang iisa, brad. So mag-ampo na tayo son. Ayaw mo pagigayaga sa tao sa Ginoo. Salamat, brad, salamat. Salamat kayo, no? Ako naman silang ipasagdan, nagigayaga. Actually, tagaan lang tamong testimony, no? Ako naman nag-share nyo. So far sa akong naihap, tulo kabuk nagigayaga. Nako patay, jud patay. Ang usa, ang duha, aksidente. Ang usa, namatay sa sakit. No? Ang usa, grabe nga sakit. Minapay, usa nga nagdialysis karon ikaupat na unta na nga, gawiting. No? Again, akong balikon, daghan, nagigayaga. Nako klarong igayaga, gibugal-bugalan ko kay kanil laging adik-adik ta sa una. Yan na mastor, nangalagad sa Ginoo. So wala ko latuoy, sige silang binuang igayaga. So, klaro kayo duha sa nagayaga na ko. Ang usa namatay sa aksidente, dili lang ako isulti, unsa nga aksidente. Aksidente, unya. Ang usa namatay pod sa aksidente sa iyang trabaho. Ang ikatulo namatay sa grabe nga sakit. Ang ikaupat, nagdialysis pa na karon. Kayang Ginoo dili gusto pakauwawan ang iyang alagad nga tinuod. Mao gyud na tinuod igsoon. Ang uban, wala lang ni sila kasabot, pero lisod ang Ginoo may mamulatigo. Ako wala ko nalipay, anak, pero given man na, do not touch my anointed one. I'm not saying, man, unclaiming myself na anointed ko, no. Pero kumpara sa una, hingbiya na dyan ko sa akong kabuang. So ako gidigsoon, sa tinuod lang, tinudanay lang dyan ako, Wala ko nagwali kay because of money, no. Kay kung gusto pa ko kwarta, ako na ning gibutang sa caption ng ako ang GCash. Ug ang ako ang bank account sa akong papa, kay wala man ko'y bank account, good. So kami nagamit sa bank account sa akong papa, no? So wala na akong gibutang tungod kay ang among purpose akong purpose nga nung nag-live ko purely para sa kaluwasan, para sa kamayaan sa Ginoo paghatag og kadasig sa uban nga nangaluya, unya pagpukaw sa uban nga mga Kristohanon nga nahikatulog ug pagpamata sa tunan nga naas kangit-ngit malamdagan mahayagan sila. Amen. So, mag-pray ta, mag-pray ta, atong i-welcome presence ni Lord kay murag gabi na. Okay? So, actually, samtang nagwali ko karon igsoon, mag-live ta, napoy naka-back up na ko prayer karon sa church. Kay naa mi prayer meeting. Kasabot na sila nako, mga asawa. Samtang magwali ko, sila po nag-back up na kanunay nako. Okay? Sister Flora P. Toralba Kirong, one of our subscriber. Okay? Sister, thank you so much, no? God bless you more and more. And my brother Aldwin Dano is watching this time. Bro, long live ta kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Let's pray mga igsoon, okay? Heavenly Father, thank you so much for another blessed opportunity that you have given to us tonight. Thank you for the great privilege that you have given to us. Dili tanang tao karon ay panahon nga mamati sa imong pulong. Dili tanang tao na higayon. Na chance nga mamalandong sa imong pulong but bulahan kami. Kay nining tagnaas kagabhion, gitagaan minimuglaing panahon, ngang imong pulong, among pamation. Lord God, before we proceed, I pray, limpyuhi una among kasing-kasing. Hinlui kami, himuaming angayan, himuaming takos, Ginoo. Kay nasayod kami nga imong pulong balaan kini kaayo, Lord God. According to your word in John, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Ikaw ni mismo ang pulong, among hisgutan, balaan kaayo. So himuaming angayan, himuaming takos, Ginoo. And as we proceed, Ginoo, tagay kami kasing-kasing willing magpakorek, mudawat og tambag, mapainobsanon, madinawaton, labaw tanan, masinugtanon sa imong pulong, Ginoo. Doers of your word. Tagay usab kami, Ginoo, kaalam, kahibalo, pagpanabot nga langit nun. Aron among matugkad ang imong balaang pulong. Lord God, among gipangayo usab karon ang kalinaw sa among unahuna og pagbati.
Ikaw lamang, Ginoo, ang masentro ug ma-focus sa pagabuhaton karon. Wala kami gipataas nga relihiyon, or tao, pastor, simbahan, grupo, pundo. Ngalan lamang ni Jesucristo among gipakadak-an o gipataas niining kagabhion. Lord, panalangini ang tanang viewers karon. Panalangini ang tanang nagtan-aw karon kutob sa maabdan ani nga live, Ginoo. Kutob sa makadungog, makakita niini ipabati imong gahom. Ipabati imong hikap, ipabati imong dihog, ipabati ang lihok sa Espiritu Santo, Ginoo. Lord God, again, you alone will be glorified this time. We honor you, we adore you, we magnify your name, we glorify your holy name, Lord God. Holy Spirit, this is your moment. Let your will be done. Thank you for the victory. In Jesus' name we pray. Amen. Oy, nabot na tag 300 size. Okay? Salamat kayo, Pastor, kay gigamit ka sa Ginoo para makadungog mi sa mga pulong ug ma-revive ang among kaluyahon. Amen. Thank you, Brother Wijon Cafe. Okay? Praise God. So, mag-start na tayo. So, again, dili pa kita magpadayon. Just continue to mention your friends and loved ones. Mga Brad, mention your friends and loved ones in the comment section. Tubig ta permanente action kay kaniya akong tingog. Naraba ko'y walihon ngayot ka magsinggit-singgit na puguan eh. Yes, okay naman ko pero kaning magsigi ka gamit bitaw every day, no? 3 times a day na magsigi gwali bitaw or 2 times a day mupagaw siya pero at least naanad na grasya sa Ginoo. Dili na gyud karat bitaw kaayo mao nang gakuan kog tubig. Nakatabang sa nako. Pastor, salamat Pastor ha, isa ko sa na blessed every time mag-preach ka. Awalay sa payan kanunay na igsoon himaya sa Ginoo from Starway, Why Away, Gimbuloy. Okay. Brad, gadali jud kog uli para abot sa live. Isa, nag-gym ka, Brad? Gikan? Bugoy jud ka, Brad. God bless, Brad. God bless, Brad. God bless. Okay? Shout out Sir Ruji Abergonzado, a good friend of mine, police officer nga na-assign sa Davao International Airport. Gwa kong shout out akong Brad nga nagtanaw, nakaabot daw siya karon, murag gikan ni siya nag-gym ba. Si Pintados, Brad Joy or Brad Jonathan nga taga Sandingan, Luon. Sakto ba ko, Brad? Okay. Gwa kong shout out iyang anak nga si Dodong Huge. Og sa iyang gwapa, maanyag nga asawa nga si Ma'am Sister, singa na to, Brad? Mildred, okay? God bless sa imong tibuok pamilya, Brad. Sa kasakit o kalipay, narako sa inyong palibot. Salamat nimo, Pastor. Kung dili kanimo, wala ko nibalik sa sabakan sa Ginoo. Wow, himaya sa Ginoo. Sa ubang ipangsulti ani makabless bitaw mao ni makamotivate nako ngani. May panahon ra nga para suklian na nako ang kamayo sa Ginoo sa ako bisan man sa kasaypanan nako iya japon kong giluwas. Amen, Brad. Dansky Lucas himaya sa Ginoo. Okay? Igsoong Oliven Pernites, Pastor, pa-shout out ko sa akong kauban diri nga si Harim Rivera nga naminaw nimo karon. Shout out daw, okay? Akong gi-shout out karon si Igsoong Harim Rivera. Unsa man ni lalaki babae ni? Brother or sister? Harim. Brother? Harim Rivera nga naminaw nimo karon. God bless, Pastor. God bless you more. Igsoong Oliven Pernites. Okay. Diyan nagpa-shout out to akong amigo nga pulis. Saman to? Shout out 44 subscribers mga igsoon. Okay. Uy, 44 na day, sir. Salamat kayo atong mga new subscribers, no? Salamat kayo, no? 44 na daw atong subscribers, no? Ano ba? 31 pa man to? Thank you sa itong mga new subscribers. Welcome kay Mondre, mga new followers. Okay? Pa-shout out kay Tia Pastor nga nagtanaw karon sa live from Loida, Sister Loida Buda. Okay? Tia. Okay. Bro Aldwin Dano. I-shout out natin ka, Brad. Ganahan gid ko maminaw sa mga pulong nimo, bro, Pastor. Usahay, ginasundog na ko imong mga pulong kay ganahan ko, ha. God bless you more, bro. Long live kanunay. Okay. Thanks, true Pastor. Big motivation jud ka sa ako.
ma-healthy akong spirit. Amen. Himaya sa Ginoo igsoon. Janet from Saudi Arabia. Okay? Dalay ko ng Ginoo sa imong kinabuhi, Pastor, daghan mga katawhan nga nakinahanglan nimo. Amen. Glory to God. Pastor Ronnie Mesa Palen. Akong amigo ni sa igsoon nga nasa San Miguel. Okay? Nga hilig man po ni mag-live man eh. Okay? Sister Michelle. Okay, shout out sa akong mama. Jesusa Jamel Rinopal nga nagpa-picture gunin ako. Nay, shout out. Gikan sa imong gwapa nga anak. Ug akong shout out day ang husband ni Sister Michelle. 44 na pastor himaya sa Ginoo. Oh, okay. Praise God. So, let's start na igsoon kay gabi na ba? Nalingaw nag-shout out noon. Okay? So, atong pamalandungan karon mga igsoon, event ni siya ni Jesus. Marcos 2:15. Okay? Marcos Kapitulo 2. Mao ni ang ministry ni Jesus. Atong pamalandungan ha. Marcos Kapitulo 2, una ta sa 15. Hangtod sa 17. Okay. Daghan ang nanunod kang Hesus. Unya samtang nagkaon siya didto sa balay niya, dihay mga maniningil sa buwis ug mga makasasala nga nakigsalo kaniya ug sa iyang mga tinun-an. Sa maong dapit may mga magtutudlo sa balaod nga mga Parisiyo ug nakita nila si Hesus nga nakigsalo niining mga maniningil sa buhis ug sa mga makasasala. Busa nangutana sila sa mga tinun-an ni Hesus. Nganong nakigsalo man siya sa mga maniningil sa buhis ug sa mga makasasala? Listen, mao ni si Jesus, no? Mao ni yang ministry, tanawa. Nakadungog si Hesus kanila og mitubag. Wala makinahanglan og mananambal ang mga tao nga maayog lawas, kundili ang mga masakiton lamang. Wala ako moanhi sa pagdapit sa mga matarong, kundili sa mga makasasala. Again, basahon na to igsoon Marcos 2:15 mag-start. Daghan ang mga nanunod kang Hesus, unya samtang nagkaon siya didto sa balay niya, dihay mga maniningil sa buwis ug mga makasasala. Unsa ilang ibuhat nga nakigsalo kaniya ug sa iyang mga tinun-an. Sa maong dapit may mga magtutudlo sa balaod nga mga Parisiyo ug nakita nila si Hesus nga nakigsalo nining maniningil sa buwis ug sa mga makasasala. Busa nangutana sila sa mga tinun-an ni Hesus, nganong nakigsalo man sa mga maniningil sa buwis ug sa mga makasala ug sa mga makasasala? Nakadungog si Hesus kanila og miingon og mitubag. Wala magkinahanglan og mananambal ang mga tawo nga maayog lawas, kundili ang mga masakiton lamang. Wala ako moanhi sa pagdapit sa mga matarong, kundili sa mga makasasala. Ang Dios magapanalangin sa iyang balang pulong. So nining taknas kagabion gipahinumduman ta sa naitabo ni Jesus. Okay? Gipahinumduman ta sa igsoon sa ministry ni Jesus kung unsa gyud, kung unsa yang purpose nga nung ning ari siya sa kalibutan. Okay? Nakita nato igsoon. Samtang nagkaon siya, na event siyang kinabuhi, nagkaon siya, nanuol kaniya ang mga kubrador sa buhis ug mga makasasala. Again, mga makasasala. Kunyan sa gibuhat sa mga makasasala, nakigsalo og kaon og si Kristo nalipay nga nakigsalo og pagkaon. Panihapon baka ni pamahaw paniudto sa mga makasasala. Iyang gikalipay igsoon nga nakigsalo siya. Nakigbanding siya sa mga makasasala. So mauna ang ministry ni Jesus igsoon. Nitipo siya sa makasasala. No wala siya kay ano man. Sa last verse akong ingnon igsoon, ingon siya diri. Before nato baliko ng mga padayon tas ubot mo ditso ta sa last verse. Kay ingon siya, wala ako moanhi sa pagdapit sa mga matarong kundili sa mga makasala. So that's the reason why si Jesus Christ ning tipo sa mga makasala kay mao ginayang tumong. Ang tumong ni Kristo igsoon mga makasasala. Mao iyang gianhi diri sa kalibutan. Amen. Mao na iyang ministry. Iyang gipakadak-an, no? Nasa'y kaluoy, no? Nasa na-concern siya sa mga kalag, sa mga dautan igsoon, na-concern siya sa kaluwasan, sa kadaghanan. Mao na reason nga ning ari siya, no? Dilian ang mga pilingon balaan nga grabe mo judge igsoon, no? Gi-judge man siya. Ani nga time gi-judge si Kristo mga igsoon, si Jesus sa mga Parisiyo. Unsa guna inyong ginuogod, inyong magtutudlo dan hindi po man ang mga kasala. No? Kung tinuod na siya nga balaan, gipadala sa Dios, mulikayin ta sila, no? Pareha na ko igsoon.
Na mga uban nga ning question ako kay usahay man gud. Mag-share ko sa pulong sa Ginoo, makaslibless ko. Ingon sila nga unsa man asa imong pagkabalaan diha. Pareha ni akong bungot Makita mo na. Ingon sila barbasi na kay di na mawa imong pagkabalaan ko ha. So, sa to pa basihan na ang pagkabalaan pinagi sa bungot o sa kanang sinuotan? No. Igsoon, kanang mga nag-long sleeve. Ako mag-long sleeve man ko. Every time magwali ko simbahan, naka-long sleeve ko kanunay. Okay? Basta, depende ako. Para na ako, igsoon, depende sa sitwasyon. No? Dagang ni judge, mauna. Wa sila kay bao nga. Maong nakaslibless ko, kay na ako'y girumbo. No? Na ako'y girumbo mga brad na ako igsoon nga. Kana bitawng sa tanaw nila ko mas gaan, mas approachable ko tanaw nila. Ako pa silang giingnan nga nakaslibless ko, naka-jersey ko sa PNP na. Kay nagrepresent sad ko sa PNP, isip their PNP life coach nila, isip lecturer sa kapulisan. Nga ning barog ko nga dili tanang pulis dautan. Mao na nga daghan kay kog mga sanina, makita mo lain-laing pulis tagiya, mga hipi. Kay ila po kong gipasulob ana. No, kay nag-represent ko sa PNP, sa Philippine National Police, nga dili tanang pulis, dautan, kung naay makasay, generalize man sa uban, no? Yang uban kay maingon, nga no man na, dahil naingon ko, pastor, hubuan na, kay ayaw na, madamay ka, mga pulis, ano? Mo na nga, nakaslibless ko, gijudge ko sa uban, wa sila kay baw, nga na ako girumbo, like Jesus, diskarte ni, strategy ni Jesus, no? Tipo siya sa mga makasala, kaya yung purpose, aron maluwas sila. Kaya nga naman, ingon siya, ang mga masakit to, nagkinahanglan daw og doktor. So si Jesus, iyang giconsider ang iyang kaugalingon as the doctor diha sa ilang mga kalag nga masakiton. Kaya kinahanglan man sila kaluwasan. So ako nang gisundog igsoon. Mabitaw makita nyo, ganahan ko sa mobisita og prisuhan, o ganahan ko ng mga dautan. Tipo, unay magtagay na mong lingkod ko diha. No, nga naman, gusto ko mo share, igsoon nga naman si Jesus, even Jesus Christ, set, or unsay tawag na, naglingkod sa mga sinners. Amen? Mauna ang uban, i-judge ko nila, pero nawa, tanawa, igsoon na kay, ang pulong daw sa Ginoo balaan, wa sila kay baw sa kong ministry. Tanawa, gidugukan ko mga adik-adik, nga naman, tungod sa ako ang purma, no? Tungod sa akong physical appearance, igsoon, gidugukan kong mga kriminal. Nya daghang kriminal na hinoon, nga ning duol sa Ginoo. No? Pero kung nakalong sleeve ko ni Wally Doolo, Brad, managa na sila. Ako igsoon. Tanawa, daytime nga na, di kauban ko sa kong mga Brad. So, this mi ato ha. Basta nagtapok mi ato mga Brad na ko sa akro. Then, di bitaw na, ikana bitawng na may uban nga, mga pastor man siguro po na sila, or mga Bible school student, or mga student sa seminary nga, hilig bitaw sila og house to house, kabantay mo na nga no. Mag house to house sila nya, magsige sila glakaw. Maglakaw nakalong sleeve niya, grabe init kay nakalong sleeve, gikatawuan ka na sa mga brad nako. Ako naghilom-hilom lang ko, diyan ako na realize nga kana bitawng kaning mga tawo nga mga palahubog, mga bisyoso, mga adik-adik, katawuan nila ng mga nakalong sleeve. Pero duulo na nimo nga badoy kay kagpurma. Para nako, nakasleeveless. No, nakaslibless ko, nagwali, pero nganong ming tuo, masila nganong ning hilak, masila nalupog sila, ming surrender sa Ginoo. Tungod kay akong girumbo ang ilahang gana. Okay? Si Jesus, ikson, ning tipo sad sa mga magsala, ikson, strategy niya. Nakaduol siya. No? Wa niya likayi ang mga dautan. So, ang ako, ikson, no, sometimes makaslibless ko, sometimes naka-akro ko. Kay na ako'y dagang mga brad, iksoon nga nalulong sa makadaot nga bisyo, makitaan ko nila nga naka-FS ko, naka-frat cert ko ba? Hala, brad na to, maminaw sila. Daghang kay testimonya na mga iksoon, nagaliron mga brad na to, nagtanaw, daghan na, Brad! Panggimok mo din mga brad, be, lunglib ta kaya na dapita, be. Ako ilang giduol, Brad, unsaon ako makalingkawas ko ni Brad, kapoy na ko ikaw ni mga giantos na ko makadaot nga bisyo. Pero minti may mag-away sa kong asaw. Napay mga GS, magpatambag na ko mga vice GS, dagahan. Brad, ako day si Kuan, anak. GS ko sa kaninga chapter niya. Kapoy na kay ko sa kong kinabuhi kay maune. Sige, mig-away sa kong asawa, Brad, tungod aning bisyo. Lagi na ako nga di ko. Unsay akong buhaton, giduon ko lang ano. Naka-prat-cert ko, kita mo ng mga vlog na kausay, nakamarka. Na yung mga logo sa akro. But still, gi-judge ko. Mura, gi-judge ko ng uban nga mga Kristohanon nga I consider themselves as Pariseo. Si Jesus gijudge sad.
Wala sila kay bawo nga si Jesus nakigtipo sa mga makasala kay ganahan sa nganuman kay maun ang pinaka the best opportunity para makasangyaw siya. Then so am I. Ingana sad ang akong gihimo igsoon. Kung wala pa ko naka-church, nakakuan, di ba? Manuol ka na sila na kung wala. Ingon ang uban, hambog, ginambog man na pastor, hubuan na. Magbuot day mo, epektibo ko diri, lain-lain tag ministry. Usahay lang ang problema ng ubang mga parisiyo diha. Parisiyo ba, ang mga sigpamantay, no? Mura na bag yun naiagi, pakita, mura na bag na nakadaan kriminal. Habi niyo, sultian ko kamo, no? Kani akong ministry nga gipiyal ni Lord, dili man ako ang ministry ka Lord nga ministry. Sa tinuod lang igsoon, dili basta-basta ang kargada sa mga nadaan ako na biras, dilan sige, mga banggiita na. Di na basta-basta hilak-hilaka ni mo magwali ka ng mga adik-adik nga grabe. Mga drug lord, dili na basta-basta hilak-hilaka ni mo. Hitman, nga namukaog tao, dili na basta-basta. Mauna akong gigiyahan karon. No, mauna igsoon, yes, mauna, grasya sa Ginoo, daggan-daggahan na sila. Mingduol sa Ginoo. Kaya nga naman, wa na ko sila likay. Kaya nga naman, maunay ministry ni Jesus. Ang ministry ni Jesus, igsoon, ganahan siya makighangout sa mga makasala. Dili aron magpauyon, dili aron mo sabay sa ilang mga sala. Pareha itong nakaktuya akong brado. Nakoy brado yan, nananghid na siya nakudaan. Brad, tikaw-tikaw niya. Ingon siya, gi-invite daw siya niya. At to, mutipo siya og na mga tagay. Kay diha dyan may bawaan. Kay iyang ipakita. Nga dili na dyan siya mudawat bisag usa ka siyat. Ihapon na. No, Brad, grabe lunglib kita, Brad. Nakakas akong pagampo. Kung mahimo manggali, Brad, adhaon ta ka, uban nanti ka. At to, tas, nay nagtagay, uban nanti ka. Ganahan man ta diha, no? Muna, no? Muna mga igso, no? So si Jesus diha. Pero kanang uban mga parisiyo nga mga Kristohanon nga mura ra bag naiagi. Ano unsa naman na si kuana na hala na o mao na sakto ni si Pastor Palen na modern Parisi, no? Ayaw mo na. Mao na pastor nay nagsigdaot nako. Naaday pastor nga akro. Mao na pastor no. Mura jud naiagi oy. Maluoy ko sa Ginoo. Lord, pasayloa sila kay wa sila nasayod silang gibuhat. Wala lang mo kay bawig soon sa tinuod lang, no? Everyday, halos everyday, daghang mga brad na ko, mag-message na ko, magpaampo. Muingon nga, Brad, ikaw rin kasabot na ko. Ako ilang giduol. Kaya nga naman, wala na ko sila likay. Kung mulikay ko nila. Ingon sila, hubuan na, pastor, imong mga sanina, ang akro, sunugan na, ang igagod. Mura pong nakaibaw sa akong tumong. Igagod, magtulo-tulo mo, ginoo rin mo, naunsa. Wa ko mutuo, igson, naagya po na, mga sanina, makasulob ko, nga naman, for them. Kay gihigugman ako sila. Kabalo ba mga igsoon pilay community, pilay population na mga akro? Milyon. Pila to giingon sa akong manghod. Akro mo pud akong manghod god nas Cagayan. Mga brad, di ba? Murag ako nadunggan sa dugay na 3 million masiro to, kapin or 5 million na bata. Daghan kay dako kay population. Imo nang biyaan. Nya dili man natanan diha buutan na may badlungon. Mao na akong girumbo. Okay? Nay uban mga drug poser ning duol nako. Na uban gipangrehab, ang uban na sa prisuhan ro naghuot. Mauna kong ganahan. Mauna nga di, na ko na sila likay. Kay si Kristo mismo wala milikay sa mga makasasala. Yes, nagaingon ang Roma 12:2 kay gigamitan ko nilang bersikulo, mura po kasabot, mura korek ang uban. Pastor, Roma 12:2, ayaw pagpahiuyon, nagpauyon day ko. Subot pasabot si Jesus ning tipo sa mga makasala, nagpauyon na day siya. Wala sayop mo. Ang kahayag, igsoon, ang suga, dili na musidlak kung nasa siya hayag. Diba gabi itong live? Amen? Ang hayag, ang suga, dili na siya mailhan ang iyang kahayag kung nasa siya hayag. Pero adto na siya mudagsa sa ngit-ngit, muhayag siya. Mao na si Jesus. Amen? Ming tipo siya sa mga makasala. Nakigsalo og pagkaon. Kaya nga naman, ming sidlak siya dito siya. Mas nidanag siya dito. Ug mao na akong gihimo ingon day ng uban nga. Ay mo kumpiyansa ng Pastor James na sa Tangaran Clarin. Di ba ko mahadlok igsoon ng address ginako akong name igsoon James Dumanon. E na ang simbahan na to diri sa Tangaran Clarin Bohol. Daghan na kay mga followers na to, mga viewers nga ning bisita diri ning simba, no? Kon ba? Kanang ang uban mo ingon nga ayaw magtuo ng pastora na. Yes, tinuod, pero naabay pastor nga akro, ay magtuo na. So, di pag ito time before Ikson, nga ning naman may anointing of oil sa first. Dugay na ni naitabo, Ikson, pero di ko mauwaw, ani.
Di ko mauwaw ano igsoon. Ana sila, na mga ningingon ba? Ningingon nga. Kaya naman may anointing oil niya. Nahog migtulo ka pastor diri, kaya naman may disciple. Nya karon naapod sa Lying Church na igsoon. So, atong time matulong mi ka pastor. So, gibahin kay daghan man to kay nanimbaw niya. First, kuan lagi, si tawagan na, first Sunday of the year sa January. So, nami anointing of oil. Taga Bohol, day ka bro. Yes, taga Bohol ko bro. So, nami anointing of oil. So, naay nagpalihan. Sige, linya lang mo asa mo. Abi yung mga igsoon, gamay ra ning linya nako. Katurang mga kasagaran, mga youth. Ngano man, ninglikay sila kay Akro daw ko. Ninglikay sila kay Akro. No? So, ingan na ba? So, nakaingon ko, kuyawan o ingan na, dahil sila, pero wala sila kay Bao igsoon nga, grabe. Gihimo kong inspirasyon sa mga brad na ko karon nga napaday paglaom. Amo to pa akong brad, bawa kabantay na brad, yun ako nga from Cagayan, nga grabe. Ipang-download na niya ako ang mga wali igsoon nga, grabe, ingon gali siya nga gusto siya nga ako mo bautismo niya. Nga na bitaw grabe ang gibuhat sa Ginoo no. So si Jesus igsoning tipo sa mga kasala unsaon na to mo. Unsaon na to pag sama sa ingon unsaon to pag sidlak. Tinuod ba to nagkahayag kung natas hayag. Nya aside from that, ministry ni Jesus no, atong gisgutan karon ang ministry ni Jesus Christ. Ug unsa kini ming tipo sa mga makasasala. Ingana ta dapat. No, ang uban mga alagad kuno sila sa Ginoo aw madali-dali nila kana ra pong mga nangaluya nga Kristohanon nga na tagalaing simbahan nya ilang bisitahan no nay daghan di nga wa kay bawas ka matuoran kana napa man ay hayag gamay si Jesus igsuning tipo sa mga magsala katong ngit-ngit gyud no mo na gingon sa Mateo 5:16 nga is pasigaan yung mga suga mo nang si Jesus igsuon wala siya magduduha iya jung girumbo. No, kabalo to siya nga makasala to pero naagid siya dito. Expected na to niya nga naa ni mga makasala diri. Tapukan siya. Kay iyang purpose aron sangyawan sila kay ang iyahang kasing-kasing igsoon. Concern siya sa kaluwasan. Kita igsoon mangutana ko ninyo. Kumusta ang atong Kristohanong kinabuhi? Concern ba pud ta sa kaluwasan sa uban, labi na sa atong mga higala, labi na to sa mga kadugo na to, mga kaliwat igsoon. Concern ba ta sa kaluwasan nila? No? Usay mo ingon tadi ko dito mulikay ko kay maulagi na naitagay no tipo Jesus galing tipo ayo lang pug apil no ayo mugtuo atong naingong wali-wali nga palahubog si Kristo against jugo ato delikado to nako ng mga doktrina so palahubog si Kristo daw ha to ay nahubog dito ay nang rape so igi-promote din na ni Kristo ang mga palahubog sayo pa pagka-unsam ng doktrina naining promote nga si Kristo man palahubog man. Ha? Palahubog si Kristo? Sure, oy. Tanaw, na nga bali-bali dito, di padugay di sa mga klarin. Nadisgrasya kay hubog kayo. Nang rape, daghan sa prisuhan kay hubog. So, gipromote ni Kristo na ayo. Pag-sure mo. So, mga mga igsoon nga, ako di ko mahadlok mo hangout. Mo tipo sa mga palahubog. Di ba ako na nang-share ninyo nga, dihay nahitabo sa akong kinabuhi. Kausa lang hinoon. Nga, diha jud ko sa tubangan sa mga nanuyok, duha ka buok sila nanuyok. Diha ko nagtan-aw nila. Tinga sila naunsa naman ni si James nga di na man gyud matintal. So didto ko ako silang gisangyawan, ako silang gisharean og kabalo ba mong igsoon, ang usa ato ning simba kaduha. Ang usa layo man kay toron. No? Kay nagtrabaho man dili lang ko magsaba kay basin sa wayo na pud ninyo inyo na pong i-generalize. Pas layo ang dapit, brad na ko. Pero naan ako si chat, nagpatambag, nagpa-advise. So, ning tipo ko, di ko mahadlok. Kay si Jesus, ingon siya, ang mga masakit ton, kinanglan, yun na tambal. Kita igsoon, paminaw mo, kita igsoon nga nakabalo sa kamatuoran, sama tas tambal sa ilang kalag nga masakit ton. Ang tao nga naglunang sa lain-laing kasalanan, mao na sila, masakit ton na sila igsoon, o kalag. Kita nga nakabalo sa kamatuoran, dapat adto ta mo dikit nila. Kay unsaon pagkatambalan nila matambalan sila unsaon nila nga matambalan kung dili ta mo duol nila di ko mo duol na nila pastor makadlo ko mga palahubog mga adik-adik ganahan hinong ko na mo duol taparan pa na ko agbayan pa na ko na sila no ano mahadlok man ko pirting nindutan na the best opportunity na nga igsoon nga i-share ang pulong sa Ginoo matinga pa na sila laki na lagi si ko ano ako how many times ko ning duol nila kay ngano man that's the ministry of Jesus Christ. Kung ang imong kasing-kasing igsong inspired ka ni Lord, no?
Kung ang imong kasing-kasing tinuod nga na si Kristo na naghari, nagpuyo, then uhaw ka sa mga kalag nga nangawala. What I mean is, concern ka sa kaluwasan sa ubang mga tao. No? Nganong si Jesus ding tipo sa mga makasala? Tungod kay concern lang siya. Concern siya. Kay niingon siya. Sa ingon the last line, igsoon. Marcos 2, arita sa verse 17. Wala ako muanhi sa pagdapit sa mga matarong. Next is, kundili sa mga makasasala. No? Tanawa. Makasasala. Kaya nga naman, nagkinahanglan sila og kaluwasan. So nga na, ta dapat ikson kita nga mga Kristohanon, nakabalo sa kamatuoran. Igsoon labi na karon nga grabe na kayong kalibutan kadautan. No? Magpakahilom balang ta nga luoy kay daghan na kay nangamatay. Sad to say, ganina na ay news ba gikan sa akong asawa man to niya. Gikan po to sa uban nga alagad sa Ginoo nga kauban ako nga naa daw alagad sa Ginoo. I don't know kung tinuod ni. Alagad daw siya sa Ginoo pero nagbilin og suicide note unya 5 days na siya karon nga wala nakit-e. Di ba? Grabe na kayo ang kalibutan ron igsoon, yanuhon ra na nilang maghikog. Unya unsaon man nila igsoon nga makabalo sila sa kamatuoran. Unsaon man sila igsoon nga makamata sila sa kamatuoran. Unsaon man na igsoon nga makabaton og paglaom ilang kinabuhing walay paglaom kung di nato sila duolon. Kanang naagay bitay tay intention nga ato jud silang duolon. No? Ano mahadlok man ta duolon nato ng mga drug lord, mga grabe adik-adik unsa man na igsoon. Kay mauna ako ang gibuhat ron ngano man ming sundog lang ko ni Jesus ingan na iyang ministry. Amen. Kung dili nimo kaya maduol ng mga barumbado igsoon kay murag kag madlok. Aw bisag kinsa basta kabalo ka nga wala na sila kabalo sa kamatuoran, kabalo ka igsoon nga napa sila naglunang sa mga grabe nga mga dili maayong binuhatan nga nagtuo sila normal ra na maunay duula. Kay maunay gibuhat ni Jesus igsoon, mauna ang ministry ni Jesus. Si Jesus igsuning balik na. Mingkayab na sa langit ug hapit na siya mo balik. Kita may mupadayon sa iyang ministry. Igsoon mangutana ko niyo kumusta inyong Kristohanong kinabuhi karon? Amen. Kumusta ang iyong Kristohanong kinabuhi karon igsoon? No? Ang gihimo ni Jesus kay followers man ta ni Kristo. Ato ba nang gisundog, no? Nganing tipo taluoy kayo. Mabitaw nang moingon ning mga police or nay mga maestra na mo request na ko nga speaker ko sa drug symposium. Magdagan ko ana. No, labi na para sa mga batanon. Kung naday nagtan-aw day mga maestra, mga police nga hinanglan mo speaker sa drug symposium nga libre na ra ko. Libre. Tinuod nga lagad sa Ginoo di pabayad. Okay? Libre ra ko ha, libre. Okay? Gusto ko motabang igsoon, no? Sumao na siya, no? Daghan karon nga naa sa ka ngit-ngit. Wala sila kabalo kung sa ilang buhaton kung naa sila sa mga problema. No? Kay akong nabawaan igsoon para sa akong situation sa una once na ako problema. Nyawa ko'y Ginoo. Ang madali-dali gyud namo igsoon, ami problema. Suyop siya bo, suyupan na mo problema. Tagay, bijuki, mga babay, nya inikahawasan na, muli na, di gyapon masulbad ang problema. Mauna ang amo ang gitawag og comfort. Kung saan pagkaibalo nila nga naay Kristo, nga maghatag nilang kapahulayan, nga naay Ginoo nga iyang hikap makapagaan sa atong pagantos. Kung di nato sila duolon. Igsoon kung naa kay mga higala, kaila, igagaw nga mga palahubog, ug unsa man lulong sa makadaot nga bisyo. Kana may bisitaha kanunay. Amen? Ayaw sila pasagdi. Kung tinuod ka nga nahigugma sa Ginoo, concern ka sa ilang kaluwasan, concern ka sa ilang kalag. Amen? Kung tinuod ta igsoon nga nagsunod ni Kristo, musunod ta sa gibuhat ni Kristo. Ming tipo siya sa mga makasala. Ayaw mugtuon ng uban nga balaan ra kayo nga gamiton ra bagyo na nilang Roma 12:2 nga dili magpauyon. No? Wala bitaw ta magpauyon, no? Ming tipo ta sa mga makasala, wala ta miuyon ug unsa ilang gibuhat nga sala. Kung dili ato silang gisangyawan, giwalihan, no?
Atong gipasidlak, gipasiga atong suga nga na kanila aron mahayagan, mahimo tang iwag nila, malamdagan sila, makabalo sila sa kamatuoran. Kay mao nay gihimo ni Jesus igsuon. Iyang girumbo makasasala, dili itong matarong, dili itong kabalo na sa kamatuoran. Ang giingon diri igsoon makasasala gyud dili itong mga backslider. Ang backslider lahi na sa mga makasasala. Kaya kanang backslider gikan na nakibaw sa kamatuoran nya himbiya. Kani makasasala purely gyud mga ignorante pa. Blind pa sila sa truth. Mauning giari ni Jesus. Ingon siya, wala ako mianhi aron pagdapit sa mga matarong kung dili para sa mga makasasala aron makabaton sila kaluwasan. Amen. So unsa may atong gidugayan mga igsoon, no? Magpabilin lang batang magpakahilom nga daghan na kaayo nga laglag karon? No? What if usa sa imong higala igsoon mutaliwan, no? Nya wala nimo siya nasangyawan. Unsa kay bation sa imong dughan? Makatulog ka kaana og diretso? Nga naay daghang opportunity nga nagkita mo. Apan wala gyud nimo gisangyaw ang gugma ni Kristo. No? Makatulog ka taana og tarong diretso, dili siguro. Ngano man mura man kag makonsensya. Sayang nga kayo, no? Muna igsoon nga, I want to challenge you, brothers and sisters in Christ. Tonight, ako mong gi-challenge or gi-encourage. Igsoon, daghan ang anihon. Apan gamay ra karon ang ningtubag sa tawag sa Ginoo. Kabalo ba mong igsoon nga daghan rog mga giuhaw sa kamatuoran? Ako igsoon kapila na ko ning wali ug mga brad nako. Pero nagpaabot rin sila nga naay mo share nila o Ginoo. Sudugay rin silang nagpaabot. Hunos igsoon nga naaday mga barkada nyo higala, igagaw, kaliwat, paryente. Nga gusto na gyud igsoon nga musunod sa Ginoo, mugawas sa kangit-ngit. Pero wala sila kibaloon sa ilang buhaton. Basin ikaw ang gipaabot ana igsoon. Amen? Basin ikaw ang gipaabot ana. So ayaw na pag-unya-unya diha. Kay wala ka kahibaw kung napabayon niya. Kaya nga atong panahon karon dili na matagna. Bisan ang kamatayon, di matagna, wala ta kahibaw, no? Labi na kabalo ang yawa nga Kristohanon ka, maningkamot yun ang yawa nga ilugon niya ang kinabuhi sa imong higala. Kay kabalo man ang yawa nga hala, musangyaw nga ni, delikado ni, samtang wa ni kahibaw sa kamatuoran, ilugon ako ni, nainga na igsoon. Kay ang yawa karon, way tugpa na pirmi. Ang yawa igsoon, nagsigiran naghupo-hupo. Mabitaw usahay magdamgo ta og mga dili maayo kay bisag matug ta ang yawa musod sa damgo. Ang yawa walay tugtog, tama na pirmi. Sige nagsuyop ang yawa, grabing tamaan na. Mao na igsoon nga ayo itugot nga ang atong mga higala, inyong kaila mailog sa yawa. Kundi kung naaman karon sila sa kangit-ngit, let snatch them. Amen. Birahon na to sila. Ato silang birahon nga ris kahayag. And the best way, duula sila. Amen? Kanang naadyo kay intention ba? Duula igsoon. Ako bitaw makakita ko mga barad na ko magtapok. Mukalit ko duol, muhunong ko. Nya witik-witik dag istorya, witik-witik hanton maligas, Ginoo na. Anak ko igsoon nga naman. Akong nabantayan nga everyday the more I fall in love with the Lord. The more ko nagkauhaw igsoon nga kana bitong mugiya sa mga katawhan nga nastiilan sa Ginoo. The more ko igsoon nangita og mga kalag, mga kriminal, mga adik-adik nga akong magiyahan padung sa Ginoo. Amen. Kay ngano man mao na ang ministry ni Jesus. Kadtong mga nangawala, kadtong mga makasasala, kadtong mga wala kabaw sa kamatuoran igsoon. Kadtong mga nalulung sa makadaot nga bisyo igsoon, mao na ministry ni Jesus ning duol siya sa mga makasasala. So kita po digsoon, kay kabalo naman tas kamatuoran, ug kamo dianing angko naman mo nga nakabaton mo kaluwasan, kanang inyong natagamtaman nga kalipay karon nga pinasahi. Amen? Ato nang i-share sa uban, igsoon. Ubanan ta mo, mag-uban ta. Mao na nindot nga pagpangandam sa pagbalik sa Ginoo. Isa tinuod lang igsoon, tanawa, pamina mo. Ato namang nakita aron ng kalibutan nga grabe kadautan, mga katalagman, dili na basta-basta. Okay, high-tech na kayo. Di ba?
Ang generation, grabe na karon ka makasala. Hugaw na kayo ang kalibutan. Ang social media, grabe na ka-toxic. Sign na, di ba? Nga murag nagkaduol na ang second coming ni Jesus, the Messiah. Now, isip pagpangandam sa pagbalik sa Ginoo. Atong sundon ang ministry ni Jesus. Mao na pinaka-the best nga pagpangandam. Nganuman pastor, kay maabdan ta sa pagbalik sa Ginoo nga mao na imong gibuhat, siguradong madaka sa iyang pagbalik. Amen. Maayo ning bisita sa pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Kay sa panahon nga mukalit siya og balik, wala ba dyoy nakatag-an? Sigurado nga madala ta sa iyang pagbalik. Nganuman, nabisi man ta sa pagbuhat sa iyang kabubuton. Amen. Again, ako mong painumduman igsoon nga daghan kayong anihon. What I mean is, daghan kayong mga kalag karon nga uhaw sa pulong sa Ginoo. Pero gamay ra ang hingtubag sa tawag sa Ginoo sa Great Commission. Gamay ra ang response sa tawag sa Ginoo. Daghan Kristohano ning claim nga naluwas pero diha rataman. Wala nila gi-share ang kaluwasan nga ilang nabatunan. Igsoon ako mong painumduman nga wala tagiluwas kay maglingkod ra. Kung dili ang atong nasinati na batunan nga kaluwasan ato usab ipatagamtam sa uban. Amen. Kung tinuod tang nahigugma sa atong mga higala, amigo, amiga, kaliwat, kadugo, concern ta sa ilang kaluwasan. So unsa may atong buhaton, adtuong na to sila motipo ta nila igsuon. Wala ka kabalo usa sa imong higala, uhaw na kay nas Ginoo. Mawalihan pa ino nagkulto, madanas kulto. Di ba? Ikaw nga nakabalo nas kamatuoran, ayaw pag unya-unya, ayaw pag dugay-dugay. Kay dili tanang panahon ato wala ta kibaw sa umaabot, wala ta kibaw sa may tabo, even sunod segundo sa tong kinabuhi. Mas maayo nang samtang naatay opportunity nga isang yaw ang pulong sa Ginoo. Samtang naatay higayon igsuon nga i-share ang love ni Lord, i-share ang mensahe sa paglaom sa mga tao nga way paglaom. Dili na ta magdugay-dugay, ayaw na paglangan-langan. Kay basin sa panahon nga gusto na kamo share ang imong gisharean ning taliwan na daypod. Amen. Way kumpiyansa igsoon. Ug ako igsoon nagtuo ko sa dihang musuway na kapag-share sa pulong sa ginuubanan kas Ginoo. Di ba unsay ang gingon? Ingon siya, panglakaw kamo isang yaw ang mayang balita. Sabi po siya, may kaya ba? Yang last line, ang last line is siya, ug ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa inyong kinabuhi. Di ba? Sa to pa rin mga igsoon, kung musanong ta sa tawag sa Ginoo, nga mao ang pagsangyaw, nga mao ang pagtipo ngadto sa mga dautan, aron ato silang sangyawan, ubanan po ta sa Ginoo. Ubanan ta sa Ginoo, it means nga i-provide ni Lord ang kaalam nga langit nun, nga matingaka ka maayo na kay kamanulti og pang Ginoo. I-provide sa Ginoo ang anointing, ang gahom, ang dihog. I-provide sa Ginoo igsoon ang ihang ang kadasig kaisog. Sa iyo na igsoon, basta mulakang lang ka, si Lord na ibahala. Amen. Tabangan kas Ginoo. Kay ning saad siya, ningingon siya, panglakaw ka mo, isang yaw mayang balita, pahimuang tinunan ang tanang kanasuran, unsa pay uban dito, no? Daghan. And then ang ending na, og maunoy saad niya na to, og ako magauban kaninyo. Hangtod sa katapusan sa inyong kinabuhi, or hangtod sa pagbalik niya. Or kita ba mutaliwan, mo balik na bata sa Ginoo? Basta hangtod na patay kinabuhi. Samtang magbuhat tas kabubuton sa Ginoo. Nga tong isang yaw ang kamatuoran, siya kanunay mag-uban kanato, mag-uban iyang gahom, iyang dihog, iyang kaalam kanato igsoon. Mag-uban ang mga milagro. Dili ta pasagdan sa Ginoo. Tagbuon usab niya ang atong panginahanglan. Part na tanan. Ako na igsoon. Ako igsoon. Wa ko nagkulang, no? Pero unsay kung gibuhat nagsunod lang ko, no? Nag-share lang ko akong gisangyaw, ang kaluwasan nga akong nabatunan, ang milagro nga akong nasinati, akong gipasundayag sa tanang tao igsoon kutob sa akong makitaan, masugatan, or
naay oportunidad nga labi na magwali ko sa kadaghanan, igsoon mga libo-libo akong isang iyaw ang kamaayo, ang kamilagroso sa Ginoo nga naay paglaom sa Ginoo. Amen. Wala tay angay sayangon nga panahon kay dili nato matagna ang sunod ugma. Amen. Again, mao ni ang ministry ni Jesus. Si Jesus igsoon wala siya ingon nga nagtambay sa mga matarong kanunay, no? Mawita tong everyday, sige siya gwali. Sige siya duol itong mga wala pa kabawas kamatuoran. Sige siya gwali, pangayog, masakiton, pangampo. No? Dili man itong mga matatarong, mga makasasala to. Wala siya nagpundo nga ayang kauban, iyarang mga apostolis. Kung dili siya sige glakaw, siya man ang kahayag. To, sige siya kadto sa ngit-ngit, sige siya sindlak, sige siya danag. Ingana ta, ikso, no? Kinsa tong atong mga kaila nga wala pa kabalos kamatuoran atong sangyawan. Amen. Mao na gibili ni Lord sa wa pa siya mingkayab sa kalangitan. Now, mangutana ko niyo once again. Kumusta inyong Kristohanong kinabuhi igso? Ning share na ba mo? Okay? Ning share na ba mo sa inyong mga higala, inyong mga classmate kauban sa trabaho? Or naulaw mo? Ingon ra bang Ginoo kung kung ikaulaw na to siya diri sa kalibutan, ikaulaw usab ta niya didto sa iyang gingharian. Amen. So igsoon ayaw kaulaw. Yung kaulaw-ulaw na maulaw mga wagay ng ubang mauwaw ng uban nga nangawat na makak kita pakaha nga naas kamatuoran, no? Giingnan ko sa akong amigong pulis, bay di lagi ka mauwaw bay, no? Muwali ba niya naidagan agad si sir, no? Naminaw na atong time na ining tanaw kuan check unsay ranggo to ni sir, police lieutenant colonel, duha to sila ka police lieutenant colonel. Yan naa si mayor, naa ang abogado. Basta naay mga opisyalis sa lungsod niya. Nagwali ko ba? Iduolay ko pulis. Bay, dili ka mauwaw, no? Ano man eh? Ako siyang giprangkan ko. Di ka mauwaw man, sir? Di ka mauwaw kung kabalo ka nga kamatuoran, imong gisulti, dili bot-bot. Munang, dili na ta mauwaw, Ikson. Nganong maulaw man ta? Alang manas kaayuhan o kaluwasan kanila. Again, Ikson, dasigon ko kamo. Maoni ang ministry ni Jesus. Ug unsa nang ministry ni Jesus, ning tipo siya sa mga makasasala. Ming tapo siya sa mga dautan. Kayang iyang tumong aron ila silang masangyawan ug makabig. Dili aron musunod or musundog, muuyon sa ilang gibuhat nga dautan. Ming tipo sila isip kahayag aron mahimong iwag nila nga sayop mo. Hindi na mao yung gibuhat. Mauni buhato ninyo kung gusto mo muadtos gingarian sa langit. Mauni. Di ba? Mao na ang ministry ni Jesus. Again, that's the ministry of Jesus Christ. Ming tipo siya sa mga makasasala. Kay ngiyang tumong og tuyo. Kaluwasan sa mga tao nga wala pa sa kamatuoran. Ug mao na gi-expect ni Jesus nganong giluwas kaniya. Wala mo giluwas sa Ginoo igsoon nga maglingkod-lingkod, maganday-handay, mo tambong lag prayer meeting overnight, mo simba, wala. Nya maora na uli, wala. Wala dili nga na igsoon. Giluwas mo, giluwas ta kay naa siya natay mission. Each one of us natay mission. Ug ang mission mauna. Ang atong kaluwasan nga atong natagamtaman ato ning i-share sa uban. Aron sila pod makatagamtam og kaluwasan. Amen. Manakod ta. Again, manakod ta ato silang patakdan sa dili pa sila matakdan og mga kulto nga doktrina. Amen ba? Kay mao na ang ministry ni Jesus igsoon. Ministry of Jesus Christ ning tipo siya sa mga makasala. Aron makaamgo sila og mga lagad muduol sa Ginoo. Again, igsoon, binlan mo na ko ani. Daghan kayong anihon. Daghan kayong mga kalag karon nga uhaw. Apan jutay ra ang ning tubag sa tawag sa Ginoo. Pero kabalo ba mo mga igsoon? Kamo nga nakabalo sa kamatuoran nga nagtan-aw karon. Usa mo nga gipaabot sa Ginoo nga motubag sa iyang tawag. Kay wala mo giluwas nga diha ra kutob. Giluwas mo aron himuon mong instrumento sa Ginoo para pagluwas sa uban. Amen.
So unsa may imong desisyon diha igsoon? Unsa may imong gidugay-dugayan? Sama sa akong kasinatian igsoon, ning lakang lang ko. Wala ko kibalo unsay kong buhaton nganong naingani ko, wa ko mag-expect ani nga naingani ko karon. Ang ako lang gibuhat, nalipay ko tungod kay gibag-o ko sa Ginoo, gitagaan kog second life. Napraning naman ta ko sa Shabu, pero karon lahi na. So ako lang ning response lang ko sa tawag ni Lord. Ginagmay ragod, ginagmay hinay-hinay. Mao tong gitabangan ko sa Ginoo. Sa una di ko kamaw mo storya. Pero once makita ni Lord nga willing ka magpagamit niya, tabangan kanya igsoon. Tagaan kas Ginoo pinasahi nga kaalam. Tagaan kas Ginoo pinasahi nga gahom dihog nga matingala kay nigsulti nimo. Ang kasing-kasing atong tig-a kayo mahumok. Unya mo surrender sa Ginoo. So unsa may yawi, unsa may sinugdanan na kanang mutubag lang ka, moingon lang ka, Lord, here am I. Use me. Send me, Lord, gamita ko Ginoo. Ginoo kay balo ka nga di ko kamaw mo istorya, maulaw ko. Pero suway istorya, tingala ka diretso-diretso na. Kaya as long as makitaan ka sa Ginoo nga imong kasing-kasing sincero gyud ka nga magpagamit niya, walay rason nga dili ka gamiton niya epektibo. Again, igsoon binlan ta mo ani. Daghan kayo ang anihon nga mga kalag. Apan jutay ra ang ning response sa tawag sa Ginoo. Ikaw igsoon kanus amang kamo response. Amen. Magampo ta. Labing kamhanan nga Dios, salamat sa imong mensahe karon, imong ming gihagit Ginoo, imong ming gidasig Ginoo nga motubag sa imong tawag. Kay daghan kayong anihon Ginoo, daghan kay mga kalag karon nga uhaw Ginoo sa kamatuoran apan walay nakasangyaw nila. Lord, I pray to all of the viewers right now Ginoo, ikaw magagamit na mo Ginoo. Tagay mi kadasig Ginoo, boldness to share your word, Lord God. Tagay usab kami kaalam nga langit nun Ginoo. Kuaa ang kaulaw Ginoo, ilisi o kaisog Ginoo. Punami sa imong gugma because according to your word, love cast out fear. Ang gugma makapawala sa tanang kadlok Ginoo. Lord, fill us with your love para makabaton mi kaisog Ginoo, pagsangyaw sa kamatuoran Ginoo. Kaya wala may magkahibalo Ginoo nga usa day sa among higala paryente igagaw. Basin mo taliwan na sila unya wala na mo masangyawi. Lord, tabangi mi Ginoo. Nga naa mi confident kay ikaw ang among confident Lord God. Tagai mi kaiso Ginoo, pagsangyaw sa kamatuoran Ginoo. Gusto mi mosunod sa imong ministry. Ang imong ministry nga motipo sa mga dautan makasasala aron mo danag mo sidlak o giyahan sila padung sa kahaya Ginoo. Lord God, we are nothing without you. Praying for your anointing Lord God to all of the viewers right now. Dihugi kami Ginoo. Nga sa matag pulong mo gawas sa mong baba na pinasahi nga gahom nga ang kasing-kasing nga grabe ka tig-aw kagahi mo humok ug mutuo kini ug mo surrender kanimo Ginoo. Father God, let your Holy Spirit will guide us, will teach us what to do or what to say. Kay kung kami ra Ginoo, di jud magkadimao Ginoo. Pero nasayod kami kung muuban ka namo, naagyoy milagro, naagyoy mga kalag nga muduol sa imong tiilan Ginoo. Lord, I pray nga kining mensahe Ginoo makahatag na mugdugang motivation to share your word. Nga dili mi mag-alanganin, dili mi magduduha Ginoo. Kay nasaayod kami Lord God, grabe kadaghan na unta sa anihon. Apan gamay ra ang ning response sa tawag nimo Ginoo, kay gipalabi ang among pangandoy. Gipalabi ang mga trabaho, ang negosyo, ang pag-eskwela Ginoo. Nay mga kalag nga nangalaglag na, nangamatay na lang ang uban Ginoo, ning taliwan na wa pa jud kadungog Ginoo. Kaya ang uban nga mga Kristohanon busy kaayo sa ilang pagngandoy. Lord, mag-raise up ka Ginoo. Og mga generation, labi na sa mga viewers karon Ginoo, nagtan-aw karon Ginoo. Nga mga anointed, mga dasig kay mga bold kay mo share sa imong pulong. Walay kadlukan Ginoo. Tungod kay naa ka mag-uban ka namo, kay saad din nimo Ginoo. Samtang magpagamit mi nimo nagsaad ka nga mag-uban ka kanamo hangtod sa katapusan sa among kinabuhi. Lord, tabangi mi. Again, tagay mi kaisog, kaalam, o maga-create kag scenario, Lord God, opportunity, situation, Ginoo, nga makawali mi, makashare mi sa imong balaang pulong, Lord God. Again, Lord God, kuhaa ang kaulaw, ipuli ang kaisog o kadasig sa pangsangyaw sa kamatuoran, Ginoo, para sa mga nagkinahanglan o kaluwasan. Hallelujah. Lord, salamat sa imong presensya.
Salamat kaayo sa imong mensahe. This time, Lord God, we continue to pray sa mga higala, mga igsuon namo nga mga OFW, mga seaman, Ginoo, mga naka-permanent resident na, Ginoo, karon sa lain-laing kanasuran. Lord, padayon kapag kupot nila. Padayon kapag tagbo silang paginahanglan. Tagai kanunay maayong panglawas. Proteksyon ni kanunay, Ginoo, again sa mga balatian or atake sa kaaway. Labi na tong uban, Ginoo, nga nag-anto sa mga bugat nga tentasyon, lig-una, tagaig, self-control, Ginoo. In Jesus' name. Ug sa katong mga higala na mga gibati nagkamingaw sa ilang asawa, bana, or pamilya, Ginoo, i-comfort, Lord God. Ipabati imong gakos, Ginoo. Kay diha sa imong gakos, diha na magaan ang among pagbati o pag-antos, Lord God. And I pray for healing, Ginoo, na may samaran kanila, Ginoo, emotionally, in Jesus' name. And also, Father God, I pray nga dili sila malipat sa panalangin sa kwarta sa ilang sweldo. Malimot sila nimo, Ginoo. Malimot sila nimo nga ikaw ang blesser. Father God, I pray, despite of their busy day, sa ilang trabaho, sa ilang schedule, busy kay sila, they will spend quality time with you, Lord God. Dili jud nila malimtan ang ilang panahon nimo. Ila jung atimanon ang irelasyon nila nimo, because at the end of the day, Lord God, dili ang among kwarta, bahandi, balay, sakyanan, milyon, moatubang sa adlaw sa hukom kung dili among relasyon nimo. So Father God, I pray nga nagin mi kauhaw kanunay sa imong presensya every day, kadasig sa imong pagpamalandong sa imong pulong, sama ani, Ginoo. Ug magdaig mi kanimo, mag-awit mi og mga alawiton sa pagdaig kanimo, Lord God. Nami personal devotion nimo, Lord God. Among palig-uno namong relasyon kanimo, Ginoo. In Jesus' name. Again, Lord God, padayon kapag kupot silang kinabuhi, tagbuhay lang panginahanglan, bisan pa man ilang pamilya nga nasa Pilipinas, tagayo sa kauhaw nimo, Ginoo. Kauhaw sa imong presensya, kauhaw sa kamatuoran, Ginoo. Ug naa may mga OFW nga dili paluwas ang ilang mga kapikas, thank you for salvation, Lord God. I'm praying for salvation for their whole family in Jesus' mighty name. Lord, salamat, Ginoo. Among ang kuno ng kadaugan, Ginoo. Ang kuno na mo ang mga milagro kay bulungang butang, Ginoo. Kaayuhan sa balatian, kaluwasan, Ginoo. Kagawasan gikan sa makadaot nga bisyo. Tanan-tanan mga milagro amo kining ang kunon, Ginoo. Ang kuno na mauban sa dakong pagtuo, Ginoo. Mao kining among pag-ampo, Lord God. Amo kining gipangayo, gipasalamatan, pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo, nga mao among bugtong og personal nga manluluwas. Amen ug amen. Praise God, hallelujah. Maayong gabi mga higala. Oy, lawom na. 10:20. Salamat sa pulong sa Ginoo sa iyang presensya. And that's all for tonight, mga igsoon. See you again tomorrow. Akong pag-ampo nga sa atong pagpamahulay, igsoon, ang presensya sa Ginoo, ang iyang gaho magauban kanato para safety ta. And of course, sa mga na-late dia, replay lang mo. Ug sa tanan mga naa sa lain-laing kanasuran karon nga buntag ron, udto, or basta adlawan ron ninyo. Ako sa nagaampo ninyo mga igsoon nga ang protection sa Ginoo manaan nyo. Ang pabor, kalinaw, kalipay, ug ang tanan ninyong buhaton, panalanginan sa Ginoo. Amen? So again, thank you sa mga subscribers, mga followers, mga viewers, ug sa tanang mga new subscribers na to, new followers, welcome kayo mo no. Salamat kayo. Before na ako ni Igsoon, I just want to remind everyone to invite your friends to follow our page para ma-bless po sila. Dili kay kamo rin ma-bless, Igsoon. Kunya, continue to type at followers at highlights. Continue to mention your friends and loved ones in the comment section. Atong i-share, Igsoon, ipakatag, imarites na to ang pulong sa Ginoo. Amen? Para sa kamayan sa Ginoo, Igsoon. Dungog ug himaya kung ibalik sa buhay nga Dios, Igsoon. He alone deserve the glory. Walay ako. Amen? So that's all for tonight. Ampo ug amping lang ta kanunay. Good night, everyone. Good night, mga brad na ko. Long live kanunay, brad. Uban sa grasya sa Ginoo. See you tomorrow. God bless.